Asa na inyo ha? Kasi mamukuan. Kaya na rin guys, atong ng taon guys. Kaja ba rin ang lingilisa. Ila guys oh. Oh my God! Wow! Kapit na man. Kapit na man bay. Aye. Wala pa, wala pa. Bay, aman na sila. Lingisa mo. Gaya, ay. Ay. Ikaw. Oh, maray nang gisuid guys oh. Okay. Ato la tao ni ato adre guys. Hay sa mo dire kay. Drama. Kaya na ako dito pagpaping unggola. Ay, oh, tayo mga kamatog. Apilog pintan. Wala pala yung brush ita. Pati kamot pintalan. Lo. Stop it. Get some help. Ato la tao ni ladre. Oh, yo. Di masabta. Ang galing! Ang galing! Ana. Nyo dia baik. Mana nyo dia? Emotional damage. Naramong leader oh. Baik. Nagtsada siya. Nagtsada siya bilaan. Hapit na maman. Oh my God! Wow! Buhot ka, inaala na mo. Sira pag nani yun. Ay, sana o. Tae. Ikaw, tubol. Kapoy na ilang ko ng painter. Igit. Diril ganang Maglinis. hinahinaya ra pag pislik ko doy. Ayaw po lang i-feel na feel. Baka na bang murag feeling ni mo. Nawan. Feeling ni mo murag. Feeling murag. Kuha na ka ba? Musuwid ba na ganyan pagkapintala no? Yes, like, kasubay na kuha ni mo. No, namay puti na. Namay puti na ugwan. Itong. Okay naman na kay Ngato deng. Wala, pula. Buto na po nandila. Dila pa ba? Tinala ko na itong ko kay ha? Di ba hindi? Na itong dire kay sa pag subay anang kuan ana ma'am. Puro ni pula bro. Wala og block. Sorry sa tare ay. Sa gipang panila. Bay, unsay masulti nimo karon nga nahuman na imo. Unsay masulti nimo? Ay. Ikaw unsay masulti nimo? Maganda na kay kada kayo mo ang ginamak. Effortless. Bay, ikaw unsay masulti nimo? Wala kang masasabi? Okay ra? Ikaw? Kada kayo. Sada? Mga say. Hoy, ipundo sa na inyong kan, lair. Ipundo ng lair. Lagi palayron. Please stop the liars. Listen, look, and listen, and learn. Bay, okay na. Asa maro si Chores? Narama guys, okay ra dagay na guys.
Ay, ato pa. Okay. Berel! Mana amo guys. Berel! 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 Tira.